Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natin tanan, no? Kumusta? O karon no, atong ipadayon ang laing sumpay ng Sitilano no, nga sinuwat ni Baby Parida Salgado. Ug sa dili pa no, good morning dai ko kang George Soso. Salamat kayo kanunay. Salamat kayo sa kanunay sir ha, kanunay jud ko namin now. God bless. Way sa payan no, George Soso, salamat kayo sa pagpaminaw no. Sa tanan nga sunod ano yung drama ha, salamat kayo no. Sa taot ko na yung tanan ang tungod ko nami o karon no di ka maglangan di ang laing sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Part 12 na no mga ka-listeners no. Ikaw mahal ko nimo. The sun, deep velvet nights. Bantay bay, may taksi nga mihunong. Muring gidalig sira ni tira yung pultahan. Gawas gida siya pero doon ay giatangan. Ug katong taksi, mo'y giatangan ni Tiray. Daligab. Atong ato ng mga taksi. Unya, unsa may atong buhaton? Bahala na ko siya mahitabo. Nagkasiguro ko, na si Renz ang sakay sa mga taksi. Kauban si Nicky. Ay, dayon kam! Na, di ko eh. Wa man ko mangita gubot. Surrender bataan na lang bay Jorin. Hi, Renz! Uy, wow ha! Full force! Full force gud kay niyam ka. Ay, kinahanglan yun nga apil ko, no? Kay active ay ako sa wafa na ako nga niece. Uy, hinahinay ka itong nang imong baba, uy. Hala ha? Kaya nga naman dyan akong bad odor? Oh, to anasad. Awa jud ko na. Renz, ayaw ko'y paglihok, good. Masakit ba din na imong operasyon? Ay, hala, kagwafa na yung doktora, Renz. Oy, kinahanglan yun na siya nga imong paminaw na ha. Ayaw badlo nga si Terry next. Noon mo sa diyang gisulti. Kung doktora ka o ka nurse, dali ra mong mamaayong imong pasyente. No, kay ni Renz. Ha? Ay, correct. Pero, time para god nga nung niaraman ta din, oy. Ito na ang papagmaman ni Renz sa sud, oh. Bitaw. Dali mo. Kamo nalay mahibaw din sa boarding house, ha? Basta lalaki, tatag lang yung agi. Manlimpyo mo ka ma. Bitaw, ma'am. Limpiyado ba yung taon ni Sir Renz? Galing lang. Naigo lang sa pana. Pana? Unsay pana, te? Hala, hasta pana, di sa kakasabot. Hasta katong kilig, di gyapon kakasabot. Klaro nga, bi. Pana ni Cupido, ay. Si Manday ning imong iyaan, iki. Uy, ani unya tama ni hapon ninyo, ha? Ayaw lang, ma'am. Nagluto man si ate sa mong panihapon. Hala, wala ba ko makalungag wafa? Kaya nag-atang makong taxi. Mauwaw ta din iti, uy. Uy, ayaw. Ayaw na anang uwaw-uwaw, Niki. Nag-order na ang papa ni Renz og sudan para nato. Maglungag lang kog dali-dali. Kaikog sa namo, ma'am, uy. Ay, pastilan, gini bata. Sabi ninyo, nakagusto ba ya ako sa inyong kinaiya? Busa, ayaw ko balibari sa akong imbitasyon. Muhila ka ba na sa mama sa balibaran? Ay, ikaw, good, Renz. Ay, tabaran na kag-anda, ma'am, ha? Atong biyaan din sila sa Renz o guwafa na akong niece. Ay, maayo pa. Dali na hinuon, tiray. Ay, excuse me. Terry, ma'am, Terry. Please don't forget my beautiful name, Terry. Hain mo ka ni Baya magpuyo si Renz? Di ko ganahan magsigig tanaw sa akong bay Jorin nga magsigilag panampiling. Hain man sa itos Terry. Ako man to siyang nakitaan ganiha. Pero karon, wa naman. Terry! Uy! Gab! Hala, nag-usap ka din eh! Wa ka mahibaw? Nga perti na kong lipaya nga nakakita nimo. Musaka ko ha. Uy, ayaw, uy. Oh. Huwag may magpuyo din eh. Pero ni aman ka. Uy, bisa na, uy. Musakan ako. Uy, hala. Hay! Big face ka no? Unsa man na. Bagag naong. Bahala nagbaga basta nagkita yun ta din eh. Ni ay kumbati din ni Terry. Sa kumpati. Kumbiragod. Way kaos inyo?
Waoy. Sige lang panampiling akong amo. Aw di, hangiyang kamot mo imong kit-kiton. Makakaon ta director. Ma'am. Ma'am Tere. Padong na din ang order. Oh, uy, may kauban di ay ka? Ay, dili ma'am oy. Di ba na siya nako kauban? Kauban tuod, ma'am. Aw, kun mauna, pasudla siya din he. Kailan magkaan ni siya ni Renz? Kailaming duha ni Bay Renz, ma'am. Ni ana siya? Wa pa. O pareha sa imong amo, dili ka welcome din he. Hoy, Ayay! Kita yun da. ngang! Ngang dito ka makitan. Nagunsa man ka din he. Ha, Dolpo? Walang. Siwa lang. Nagunsa ka din he, oy. Yun na rin, strict naman kay ka na ako. Nang, imbis Imbeson sa. gupahan ang tako nimo. Di na lang hinuon. Kay mahadlok mong kumututok sa imong naong. Kay mo dahil sukdib na imong kalimutaw. Huwag kay batasan, ha? Oh, kadiyat me, kadiyat me. Oh. Hoy, Ato na lang ko na ha. ay! Shh, Dolpo! Dolpo! Animals, Dolpo. Di palagot gagog maayo ay. Ha, bantay ka lang gad. Andaman ti kag pospos do. Kana yung 2x2. Hoy, chancing sad ka no? Ano man? Sus, mangutana pa gyud. Mura gid ug ako makasabot nga tuyoon gyud nimog saghid ang imong kamot sa akong kamot. Bright, you gano? Labaw pa kang bright. Anya? Okay na. Unsay okay na? Kuan ba? Kanang? Oh. La. May kusog magkalit. Ang pitik sa akong kasing-kasing. Oh. Akong kwaon ang imong kamot ha. Aron akong ida-ito sa akong dugan. Ayaw, uy. Kadiyot lang, good. Bay Renz! Oh, Wala imong maghihapak ang dapit sa iyang operasyon, Gab. Ha? agay. Ni aday dinhi ang dinunggaban? Ganong ni am ka, gab. Kay, Gusto lang ug kong mangumusta nimo. tuyo to mo sa. Niyaday mong amo din eh. Waoy. Ako ra. Nganong ako man siyang paanhiun dinhi. Kinsa may nagpasaka nimo, Gab? Ako. Ako mang nakitaan si Terry. Mao tong midali kog saka dinhi. Bay Renz, sorry ha. Pasaylo jud taon ko. Okay ra, okay ra. Hay salamat in taon. Nga okay na day ka. Gab, alam pa niya ang imong amo ha. Kay, digid ko mo okay, anak. Renz. Kinsa may nagpasaka atong Gab, te? Ay, si Remy sa kapag kakita niya na ako. Amaw ning tawhana. Nangumusta siya ni Renz. Ug mao pagkikihapak ang operasyon ni Renz. Uyawa di mo lubaga yung kamot. Nakalitan man ko. Hay naman ron siya. Eto nagsulti man tog si Renz. Mura ra bag init si Renz nila ni Joren o Gab, tida. Uy, dili ang may maglagot si Renz di Gab. Kaya ka na si Gab, mura na siya ang lusay. Pagpaanod-anod lang na hangtod madagsa. Pati nga lang kaon sila. Manang niya na din he. Unsa? Ay sige man lang kuno pa ng piling si Joren. Unya? Ani di siya magsamok-samok. Mura may abot na ba ang gi-order sa papa ni Renz? Unya, te. Makahimo ka pagpakanaog ni Gab. Dili, uy. Ani di na siya mukhaon. Okay, mahimuan na. Hey, uy, maikog yung taon tas mga ginikanan ni Renz, uy. Give love on Christmas Day na lang. Unsa? Mga una ta. Bay Renz, dali na. Mga una kuno ta. Apili ka, Gab. Ha? Nanayming ramugod ka. Nga magda pa. Sa man taga dinhi ka, Gab. Niyaga po yung uban ako. Sao laming Terry, Bay Renz. Risaw. Kining ni amang gud ang plato sa akong kamot bay. Migo na lang gud ta Bay Renz. Migo na ta Bay Renz ha? Tawa lang ko ni Wada, Gab. Paningot mo agtang, oh. Gutom na tingin ka, no? Lagi? Sige na, sige na.
Joke na tong ako eh. Migo na tabay. Sige na, sige na. Basta, Gab, ay lagi panihang imong amo, ha? Di, uy. Ay, paningot ka no. Kuyawan ko. Abi na kog di ko pakanon. Grabe sad ni mo, eh. Hmm. Dili mo suod ni Renz. Nga di pag yun mo suod ang iya mga ginikanan. Pero, nakahimo pag yun kas pag-anhi. Nakitaan tamanggod ka. O nyagi mo ko nakitaan. Musa ka di ay ka nga, wa man mi magpuyo din he. Giimbita raman sad mi. Bahala nag-imo kong kasabaan. Busog naman ko. Big face yun, oy. Baga pa dyan. Kinsa, Ter? Hala ha, nanguta na pag yun. Aron ko makahibaw. La, wala ka kadbaw. Nga ikaw may big face niya, baga pa dyan. Wala mo kauyon. What, maday? Tingsi ka lang. Samot na ganyan, di ka sugton. Kay nanguyab dahi ko nimo. Kung manguyab ka na ako. Aw, di lang sa ako manguyab nimo ron. Kay suko pa man ka. Hilom di, oy. Bitaw, Ter. Mas nindot man yun ng watay kontra, di ba? Mas nindot yun nga makamao ka mo respeto sa imo isikataw. Aw, uy. Kanindot, ana. Nya, doon na day kay respeto. Na, uy. Ay! Nalipay kay ko nga doon na ka di ay respeto. Dali. Asa man ta? Manghipos sa atong gikanaan. Mamaulit na unya mi si ate ha kon mahuman na silang panglimpyo sa atong gikanaan. Mingaw na unya ko nimo. Sus, kaduol ra sa atong gipuy-an. Imog yapon kong dawahon din eh. Kon makahigayon ko. Kung di ka makahigayon, ako mo'y mangitag higayon, ha? Unsa? Kung maro ginay paagi nga, ipakita gina ko nimo nga akong gugma. Ako nang buhaton, eh. Renz, naunsa baya ka, uy. Sukta na laki ko. Di ba nagsabot naman ta? Noon. Dagid ko nimo mahimong higugmaon. Kadiyot ha, may bagting ang akong phone. Si Jorin ang nanawag. Ngayon si Joran man. Oh. Si Mama ang nanawag. Ako nang tabagon ha. Di ka gusto nga makadungog ko sa inyong panagsultihan ni Mama nimo? Renz, please. Sige. Okay ba daw? Sige. Tubagaw na si Mama nimo. Nanawag lagi ka, ma. Kumusta naman si Renz? Nakagawas na siya, ma. O, niya gani meron sa iyong boarding house. Kami si ate. Ha? Nag-unsa man mo diha? Naiko ko sa inahan ni Renz, mauwi. Mihangyo manggod nga ubanan si Renz sa iyong boarding house. Ikay mo ati man ni Renz sa iyang boarding house? Ay, dili, mauwi. Di mo ko diyang magpapagod. Ilaw nang ubanan si Renz dili sa boarding house. Oh, binakog. Ma, lain na tingali na imong yun na una diha, no? Wa pa na ko pala uma si Renz, ma. Nak, daan ka na baya na kong gipasidan, ana. Dili ko manghilabot sa personal ni mo problema. Ma, wa pa lagi na sa kong una-una. Di ka makaingon ni ana. Kadto lang petals, murag dili ka na mahimutang. Anak, ang imo rag yung kalipay ang importante nako. Hala, uy. Ikaw magoy ng hugas. Ako na lang, anak. Kaysa ba to'y imongan? Gab, ma'am. Ang akong ngan tinuod mao si Gabriel. Nataw man gud nga sikat pa atong si Gabriel Flash Elordi. Oh, mao ba? Pila naman di ayron ang imong edad. Kalimti lang ang akong edad, ma'am. Oh, ingon manggod ka na tao ka panahon sa kasikatan ni Gabriel Flash Elorde. Maoy pong sa akong inahan. Tingalig, nasayop lang si mama. Tingali sabtuod. Kay ko na tao ka pa nga, sikat na ni ato si Gabriel Flash Elorde. Tiguwang ka na kaayo. Ha? Tiguwang nakaayo ko? Oo,
Tiguang na day kaayo ko sa imong tanaw, ma'am. Ay, dili, uy. Mauman gani nga nahibong ko. Ay, salamat taon. Buot-buot raman sa dito nako, ma'am. Mao ba? Suod mo si Renz? Suod, ma'am. Kung mao, doon ako'y ihangyo nimo. Okay ra ba nimo? Unsa man na, ma'am? Muhangyo unta ko nimo nga arion mi nimo sa boarding house kanang sayo sa buntag. Aron doon ako'y masugo. No probs, ma'am. Ugma sa buntag. Sayo kong muanhi. Ay, salamat. Salamat kaayo ha. Maikog man ko sa iya ani Nikki kung maoy akong hangyoon. Maayo ka kay lalaki ug murag dali rang sugoon. Ayaw kabalak ka, ma'am. Ugma sa lasay sa buntag. Mag-atang na ko dinhi. Wa na. Mabihag na gyud ang akong anak ni Cupido. Uy, hala. Unsa nang naa sa bintana? Murag bulsita nga gigot. Unya, ipakita sa bintana. Sama ni? Bugal-bugal? Wa may taho sa ubos sa among bintana. Kinsa man kay nagbinuang na ako? Mupahawa ko na ko dinis bintana, be. Dudagi ko da. Mutago ko din, he. Nanasag. Murag giisa-isa ang bursita. Murag nagpaibog. Animal. Buhat nga nukos ang gisuda na bursita. Kinsam ka ni nagbinuang, ha? Nagpaibog yun ay. Tanawa ra ko do. Gipagawas ang nukos. Ako gani ning liputon, be. Maghinay lang ko. Aron dili ko mabantayan. Daan palagi gid ko. Ikaw yun ning nagbinuang na kondolpuha kada. Dagan ra ba ya? Stay, dagan na. Gukdon te kabe. Giit sa ang bursita nga doon ay buwad. Og tuwa pa ingon sa among taas. Kabuang baya gid ni tawhana, oy. Ay, ngano maghagom sa kugukod nimo ba? Aw, nindot. Doon na nakoy masugba nga nukos. Abi na kog adto na lang ta mga tuog. Unsa ka? Tanaw na ko nimo no. Murag giganahan kang nakigtupad ni Renz nga naglingkod siyang kama. Unsa? Ops, stop. Huwag magalit. Bawal magalit. Sige man ko kag panungog, tigod. Pero, oy, Wafa, grabe sa ni mo, Wafa. Oy, wapag ka maluoy ni Renz? Nalooy man ko, ti. Pero dili pa man ko ready. Why, gano'n sa ka pa man di ready? O yan ang makakitag lain si Renz. O niya, lain ay kulitan niya nga kuan, kanang kulitan niya nga sa petals. Ha? See? Natandog ka man gani dayon. O sa pagka, no, kung pula na pinaabot si Renz ni mo? Pero, wa pa man ko makasiguro sa kong kagalingon, tigod. Sa ato pa, dili pa ni mo sugton si Renz. Aambot lang. Hoy, pagsiguro, uy. Nga naman, dati? Kaya kung dili ka pagin makahukom, mientras tanto, ari lang una na ako si Renz. Unsa? Ari lang una na ako pa. Highlights bigados lain. Nanguyab din si Renz ni mo, ti. Oh, wak pa. Pero kung ibugin siya ibasted, mapalugos ko niya. Aron dili na makabuhi. Ulos lang yung kabinuang, ti, uy. I'm serious, Wafa. Ay, pastilan ba ni mo, ti. Sige na, ti, uy, niya naman tas ato. Asa mang yawi? Yawi? Yawi ko sa pultahan sa itong gipuyan. Hala! Ngano ka, ti? Nahibilin ang yawi! Hain man nahibilin, ti. Sa ilang Renz? Wa! Nasa sud sa ato! Anong imo man taong gibilin? Ay, kaning excited lagi.
Ay, Wafa. Ako lang katkaton, Wafa. Ha? Ay, kadiyot. Akong susihon ko, nadaban ako ang duplicate. Ay, gusto. Sige, sige, Wafa. Tanawa na yun ko. Naaba sa imong pitaka. Gani haramang nang lakaw sila si Nikki ug ang iyang iyaan. Ay, gimingaw naman kong Nikki, ma. Hilom diha rin, soy. Usa man, karon ka pa mangibog og babay? Oh, dagran ko mga crushes, ma. Pero, karon pagi ko naingon ini sa kababay. Wa baya gid ko malipay sa imong gibuhat. Oh, so, unsa man mo? Sa pagbuhis mo sa imong kinabuhi tungod lang sa usa ka babay. Ma, Laliman ka lang kung wa ka pa maluwas. Mawad-an mig anak tungod lang sa usa ka babay. abi na ko nakasabot ka sa kong gibati. Angay kang magpasalamat nga wa ko'y ikasaway ni Nikki. Kay kung may nakita pa kong daotang taras niya, mubabagid ko sa imong tinguhan. Salamat, ma. Pinangga gid ko ninyo. Gisabot na mo ang imong tumong. Pero ayaw na gyud og usbaha nga imong isugal ang imong kinabuhi. Hello. Hello sa imong mata. Suko lang yapon ka nako, Terry. Kisay balipay si bugibuhat. Dito man lang kag salakay. Unsay salakay? Gikumbati good. Ang pagkaon mo imong gikumbating maayo. O mao na hinungdan nga mikalit lang kag sakas ilang rents. Gutom na kaayo ko, Ter. Kauwaw lang ka. Makasamasan mo kung dili mo mupakaog taong gutom. Nahilom di ay. Pakunsin siya. Ano lang og kasuko, Ter? Di ko masuko kay busog naman ka. Salamat. Ya ka lang. Lamat sa imong mata. Di ka ginako sugton na kung mangyab ka nako. Aw, dili ko manguyab nimo. Ano gipakita nako ha? Suko day ka. Di ka uyabon. Unsa? Hello, good morning. Ay! Hala, ma'am, gikuyawan ka? Ay, wa man ko magtuog. Timan animo nga akong gihangyo gabi eh. Lahi man ko basta musaad, ma'am. Unsay may imong gisugo nako? Kining. Doon na ba'y bikiri din eh? Naa kayo, ma'am. Okay. Ipalit kog slice bread, cheese og itlog. Pila ka buok slice bread, ma'am. Usa lang. Isuwat lang palihog, ma'am, aron di ko malimot. Murag ubay-ubay ra ba tong imong ginganlan ganiha? Gusto tuod, no? Okay, sige, wait lang ha, kung isuwat ha. Ay, sud una. Ari lang bitaw ko, ma'am. May atraso ka ba sa akong anak? Wa, ma'am, uy. Nganong mahadlok man kang Reds? Wa man ko mahadlok. Respectful lang jud ko, ma'am. Mao ba? Sige, huwat ako din ha, kay akong isuwat ang akong ipapalit nimo. Nganong niya mo siya? Ako'y nagpaanhin niya, Renz. Traidor ning tawhana, ma. Unsa? Unsa ban? Di ka mo pahawa din eh. Kay tukmo ta ka. Ayaw, bay, Renz. Unsa ba'y nahitabo ni mo, Renz? Ako siyang gipaanhi kay sugoon. Kay ba bitaw ka nga wa pa ko'y natultulan din Migo na magud ta, bay, Renz. Pero imong amo si Jorin. Renz, kung ikaw gigihigog man ni Nikki, bisag kinsa pa'y mulaban sa imong karibal, nakasiguro ko nga ang pinitik sa kasing-kasing ni Nikki, mao'y iyang ipatigbabaw. Bitaw, bay. Oh. Klaro man nga way paglaom si Bajurin kang Nikki. Tinuod, Gab? Matay pa, o. Nagtugan jud ko sa tinuod. Huwat ako din higab, ha? Akong isuwat ang akong ipapalit nimo. Diin magagab. Gikan ko sa ilang Renz, Nix. Unsa? Nagunsa man ka sila? Giingnan magbukas siyang mama ni Renz, nga paadtoon inig kabuntag kay suguon. Mao ba? Niabitaw ang gipapalit ni ma'am.
O niya si Joren. Dili masuko sa imong gibuhat. Ngano masuko man siya? Siya ko'y nagsweldo ni mo. Wa man siya klaro. Siya ba'y klaro? Wa ka niya sweldohi? Wa oy. Usahay gani. Wa man ko'y kaon. Gab, ayaw ragod pag-ingon ana. Nakailabay ako ni Joren. Tinuod lagi. Sobra iyang depression tungod nimo. Unsa? Adto sa Kunix ha. Tingaling magtagbag paabot ang mama ni Renz nako. Tinuod ka ang kisulti ni Gab. What happened to my wafanis? Si Gab ba? Ako nakitaan gikan sa ilang Renz. Ha? Gihangyo ko no siya sa mama ni Renz nga paanhaon og sayo sa ila. Aron sugoon. Oh, maayo noon. Grabe tawag lista si Gab sa iyang palitunon. Bali, hindi ay kusina ni Gab. Ambot lang. Imong cellphone te, may bagting. Uy, kinsam ka ning nakig-chatmate na ako. Tubag ha, kay tingalig si mama nang nanawag. Ah, you're correct. Your mother is calling. Hala no, nga no ako may gitawagan. Tubagan na lang, good te. Hello? How's my pretty manang? Hilom di ay. Ano, suko? Di ka gustong inom pretty? Uy, manang, ayaw tang pagreklamo, uy, kay kanang madaog ni anak sa akong wafanis. Nunsa ka? Ikaw may senior citizen. You have all the right to accept that we are family of beauties. Pretty. And of course, me, the prettiest of them all. Hilom di oy. Ay, Nakapaborsad ka no? mas ikay nagkapabor manang, oy. Kay ikaw may leader of the band sa mga gwapa. O, diba? Katawa man ka diha. Wala, amused lang. Oh. Oy, manang, sa balita manang. Ako mo'y angay mangutanan ni mo unsay balita nila ni Renz og Nike. Sama na sila? Uyab na nanduha? Oh, di na mas Nikki manang. Ako pangutan-on. Ayaw. Naades Nike. Unsa man tupad siya ni mo? Ay, dili kay tupad lang na. Minaw yun na to. Manawag lang kung usab ni mo. Sige, tire. Bye! Si mama, gid uy. Oh, diba? I told you, maritis kayo no. Naibaw kong mibati lang og hadlok si mama nga makauyab ko din hiti. Layo ko niya. Dili ko niya perming matambagan. Uy, kinala pa yung kang tambagan nga na anumang kasustong edad. Te, wa naman gud si papa, good. Wafa. Alang na ko, no? Alang na ko ba ang kami yun? Di ganyan ni mamatagaan. O dili sa mabantayan. Ako bitaw. Sa akong kaigat. Tangtod ka ro, pagdugoy uyab. Pilian man sad ka. Pero sa higayon nga mo abot nimo ang lalaki nga imong higugmaon, te. Dili ka na makadili. Dili ka na makasibog. Mao niya na yung mahitabo ni mo. Uy, simbako ka diha. Uy, hala. Hi. Nganong may animang ka? Di ko na maantos ang kamingaw ni mo. Nikki. Higugmahaan ako. So, doon na dire, Renz. Tubagaw na nga akong pangiliyupo ni mo, Nix. Renz, please. Arita sa sod magsulti. Dali na. Hala! Kisabay mong kauban. Ako rater. Uway mi kuyod ni mo. Guyod nga nang guyod naman ko. Buta ko. Okay. Di uway. Ay, abot ako ipasabot bawa. Bay, may alalay ni mo. Papaingon ni mo nga niya. Ligo naman ko, ter. Ligo na day ka. Ay, naman, Nikki. Ha? Ay, mo to siya. Inaungong. Luya lagi kay Kat. To siyang kwarto. Sakit pag gamay. Sige mo pagkatawag. Kanan, ter. Inigbalik niya din hiba. Biyai din niya. Uy, nga naman. Hala, mangutan na pa man. Teka, ay, higay yun nga. Maka-speaking niya. Biyai niya. Dugay ba ni mong speaking. Uy, pag ginahitabo ninyong duha. Pero may bita ko speaking. Ay. Hoy.
Di na kinahanglan mo hangyo ka, Wafo. Buto ba yagyo ko nimo? Buto lagi ka, pero di mo ko mo tabangan. Wa ako natabangi. Pasulam ni mo, ay. Ay, Wafa! Uy, Ter, nganong imo magitawag sa Nikki? Ay, akong padalion. Uy, kinagpaabot ka. Kuyawan ako ni mo eh. Aw, laway kayawan. Sorry ha, nagdali lang hinoon ka. Wa man good. Gitawag mo ka, Terry. Mugawas naman gyud ko sa dihang nga nawag si ate. Mao ba? Imo gidayng i-adorno din sa sala ang ako hinimo nga petal. Kay ganahan man ko. Lipay sa kay ko. Nindot man good. Bisayaw na kung kasing-kasing sa kalipay nga giganahan ka. Balak do naman ka, Renz. Next. Renz, imo laging gigunita ng akong kamot. Ako ning ibutang sundukan. Ha? Aron imong babatyagan ang kusuging linong kaob sa akong dukan. Ikaw, gyud. Ako gitong gi-research. Kalaom Ako ba? ibutang ang imong kamot sa akong dukan. Renz, ayaw na lang lagi. Unya, imo na akong gisugot? Uy, busing! Asa man ka, Gab? Gisugo kong ma'am nga papangita si busing. Nawa man gud siya sa boarding house. Sa muka ni mo gaboy. Ha? Gisugo magugo. Nganong masuko man kang Gab, Renz? Gisugo mo di ka sa simong mama. Wadi ka manangyad gamuan ka? Wa. Dali, ihatod di ka simong boarding house. Unya na lang. Ano na ko din, Nick? Papauli oner ba ka sa imong mama busing? Nganong wa pa ka bubalik sa una nimong amo, Gab? Nasuko ka busing? Renz, sige na, ihatod di ka. Gab, balik na lang. Kamera si Renz ang magkuyog. Okay. Hoy, Gab, alikod. Ngano man ter? Nanuhong man ka. Unsa man na? Imbis may chance na unta to si Renz. Imo magibaraw. Pantayo kang Renz. Igugil ka sa kulata ba? Nganong iya mong Maulagi na. Kinagsamok-samok ka. O sa man, wa na ka mo balik ni Joren? pirmi mangwa si Jorin sabay? Hain man day siya. Ambot lang. Ay, tigali may pauli na sa ato. Pinangga man sab kong mama ni Renz. Aray lang ko nila. Na, patay jud ka. Ha? Nganong patay man taon ko? Dudahan man jud kang Renz. Nagbantay lang jud ka, Gab. Nang meeting. Oh, Delpo, ngano do? Wala ka masuko na ko, no? Ay, wa man gyud ko'y kasuko nimo ba? Ikaw lang, imo lagi kong binuangan. Ako yawan mangud ko nimo. Ang kuyawan man ka. Dahil mo nagsiga na imong mga mata ko. Ay, sabadi ay, bisag sigahon gyud yung daan. Aw, tingali nagpaabot ka nga akong pasalamatan sa imong gibuhat. Ang hain na to nang. Lano, kadtong buwad no kosgol nga gibutang nimo sa bursita. Wabiya ko mga nimo ato ha. Ay, kato. Sus naon sa ako mong gituyo pagbilin gyud sa inyo nang. Tagka na kay magbuwad no ko sa amo nang. Lano, kamahal atong buwara. Imo lang ipanghatag. Mayon tag imong puhunan kay makapasalamat ko nimo. Pero igo man sad kang gisuholan. Dahil mo ko nagtugon si Bayjorin nako nga basta daghan mig buwad nukos ingon man danggit patagan gyud ka. Time pa, nga naman ko no, Dolpo. Abot lang niya. Nang. Moadto may ko syudad. Unsa man wa kay ipada parang Niki? Ha? Nga nung papason man ka dito? Kay wala man ko ni pakita si Gab. Unsa? Wala man kunog ni baling hangin ni Gab. Natural lang ko na siya magyampungan silang Renz. Unsa? Wa di kay kalibutan nang. Uy, wa Dolpo ay. Ay da, kinsamang gud sa nasgab. Uy nga, hatagan gyud na akong importansya. Mausab noon. Ako andi ay wa ko ipada, Dolpo. Mag-ayo-ayo sa imong panaw. Salamat kayo na ha. Karon, nigatan akong sakinan, dadan ka na kong buwad ha. Ha? Uy, ayaw ra, uy. Ayaw ra. Wa pa man gani na ako maluto ang imong gihatag. O, kung mauna nang, ako na nang dadaan sila si Terry ug Nikki. Ayaw ha. Ano man nang? Sa ako nang gikaingon, may puhunan ang maong buwad, Dolpo. Og dili ko gusto nga dunay makatulisok nako. Lainon gid lagi kag batasan nang. Sangan? Ato na lang ko nang eh. Ay, ang akong cellphone, bibagting. Oh, ay, hi, manang. Unsa man, wala ing nagpaminaw nimo diha. Wa. Hain man des, Niki. Tuwa sa boarding house ni Renz. Unsa? Unsa pa. Nganong kugang makamanang. Dawat nalas ka matuura nga sa madugay sa madawi. Panag-iyahon na sa lain ang imong anak. Hilom di tiray. Ay, aray, kasakit, aron. Oy! Unsa man? Gani haras Niki nga may ato sa boarding house ni Renz. Di pa sa dugay. Unsa man sa imong kagulaan. Nga tuwa pa man ang mga ginikanan ni Renz. Wa pa di ay mauli sa ila. Murag dayon-dayon na ilang katuyuan manang. Unsa dayon dayon? Mudretso na lang na sila pamay. Unsa?
Maugid na mahitabo. Dili ko musugot. Oh, hala no? Kinahanglan mo anak dayon ko. Oy, inig-ari ni mo nang. Sa'yo na lang ang ilang pagpamay. Unsa? Oh yes, my dear manang. Sooner or later, maminyo na ang imong anak. Oh, nganong imo magisirad ang bultahan? Aron wa na makabalda na to. Unsay way makabalda na to? Renz, niabya na si mong boarding house, ha? Gunitan ako balik ang imong kamot ha. Unsa? Ang bining imong kamot pe. Di ko nibuhian kun di ko ni musugton. Namugos ka? Nick, mahadlok ngod kung mawa ka na ako. Renz, ni araman ko. Ang akong gusto nga, naanak ko si mong kasing-kasing. O ako na'y tag-iya si mong kasing-kasing. Mihangyo naman kukunin mo nga dili ko ni mo dali-dalion. Nick, Renz, karon pa ko makasinati og ingon ining problema. problema bagod ang paghigugman ako. Renz, gamayng panahon na lang. Please. Tugaan ka ko. Digid ko ni mo mahimong higugma. Di man sa ingon, pero kinahanglan ko ning huna-hunaon og maayo. Una ning higayon nga dunay lalaki nga nanguyab nako. Tinudan na ibayag yun ang tinguhan mo. Nahibaw ko. Sobra gali ang akong pagdahig sa petal nga imong gikulit. Og kita man ka, di ba? Ako gining gibutang sa among sala. With all of my heart, yun nga, giayo ko tog himo. Nahibaw ko. Pero hatagi ko gikayon nga mapangutan ako ang akong kasing-kasing. Kung ikaw na ba ang mamahimo na akong boyfriend? Nick, Lain man kong una-unaon nga sugton talang ka. Tungod kay hapit ka mamatay, tungod na ako. ingon ka ni anak ka importante na. Nahibaw ko. Hatagi lang yung igong panahon, Renz. Bisa gamay lang ang panahon. Please, Renz. Sige. Tumanat ka na ako. Pero Nikki, kung madawat mo nga kung kuma, ipaniguro ko nimo. Ipanumpa ko. Dili ka kin magmahay. Ay, ang akong cellphone. Manang? Lo. Manang? Manang. Manang! Ay, dapat di. Oy, kugang-kugang. Baya siya, Ang be, bag-o gani kang nanawag. Nawag ka dyan. Hoy. Unsa man? Naan na desdol po? Ay, wala pa kung makakita niya Manang. Si Nikki. What? Ay, si Manang baya. Naibaw na baya ang kahangan ng iyang gihatod. May ari si Renz nga dili pahingpit ang iyang kaayuhan. Mao nang gihatod ni Wafa. Nanay niya, wapang balik diha. Ay, Manang ba? Dili ba tang tudugay naghatod si Wafa na akong niece? Uy! Ay, wa naman ko makasabot. Ang angay ni mong sabton, katong akong giingon ni mo kaniha. Nga sooner or later, maminyo na ang imong anak. Tere. Apasa dito snake be. What? Huwat ka ron. Hindi ko kahuwat. Huwat? Apasa aron mauli dayon diha. Ay, Manang! What if ikaw na lang kay manawag ni Anang? Nagdama to siya sa cellphone. Ngano man ka nga di man sa kamusugot sa kusugo? Apasa dito snake ayoy naghuwat-huwat. Okay, oy. Pero di ka masuko. Anto na lang nako akong Wafa nga niece. Ma'am, mauli na ko. Ay, anhi lang taba di hapon, Nikki. Salamat na lang kaayo, ma'am, pero nagluto naman si Ate Good. Ego ko lang gihatod din ni si Renz. Salamat kaayo sa imong paghatod ni Renz, ha, Nick.
Saon man sab guning bataa, uy. Nawa man lang kalit din, he. Akong gihangyo si Gab sa pagpangita niya. Dito raman hinoon siya sa amo, ma'am. Maayo Oh, uy, si ate man ron. Wala. Ani na lang mo pangaon sa imong ate. Kay total, ni naman yun siya. Salamat na lang gid kaayo, ma'am. Anugon man sa diyang giluto. Ayon! Uy, wapa! Nanawag si mama ni mo, wapa. Twice in a row. Mao ba? Mm. Dali, te. Tingalig masuko si mama. Ay, anhi na lang unta mo manghaon aron aligrita. Ma'am, salamat na lang gid kaayo, ma'am. Pero ako pang tawagan si mama. Tingalig doon na si importanteng tuyo. Ay, dili man importante, wapa. Nangita raman siya nimo. Ayaw na. Ano? Salamat na lang ninyo. Ano? Ma'am, excuse us. Tingalig may tuyo si mama. Ano mo ba ka musugot? Ay, nga ato man ni hapon. Mauwaw, tati. Uy. Nga mauwa man ka. Nagiagda man tanila. Nauwaw naman gani ko nga giubanan ako si Ren sa pagpauli. Kung dili na ko ubanan, nakasiguro gid ko nga di na sa tumuuli. Ikaw ba in love? Problema ba kayo ko ini? Sabi mo ng problemahan. Nahigugma man ka kaniya. Ambot lang. Di ba may kilig man kag maayo sa iyang petals? Giganahan kaayo ko, te. Di ba? Iyang gisuga lang yang kinabungi. Aron dili ka lang mabiktima atong mga snatchers. Te, mahadlok ko. Ay, kakapoy biyan mo ay. Unsa man gilagi mo kahadlukan? Nga manguyab. Ala, balik-balik ha. Pero love gini mo si Renz. Ikaw sa balik-balik. Ambot lang lagi. Oh, balik ka sa Queenie. Anong imo mo siya getod ne? Dili pa mo gud siya angay mahago, te. Huna-una ahagikan pag gud siya sa ospital. Maona na. Maona siya. Unsa? In love ka na ni Renz. Wafa, dako kaayog setback para nimo kung imo pang buhian si Renz. Unsa, te? Awa ha. Minaw ha. Asa ko ka makakita gwapo na, imo pag yung hero. Pero ang pangutana, ako ra kahi iyang girlfriend? Oh, suma. Doon raman mong opisina. Makakita yung ka nga doon na siya gikasulting babay. Wa manuon. Magkabuang lang tayo ni sigbalik ka netong kay gahi kay kag-o. Gay na lang ti kaay na paglangan. Dawatan na, Olivia. Ha? Dawatan na, Olivia. Ana na! Kanta magod na! Te, oy, pulos man na taong kabinuang, te, oy. Dawatan na, Ang kanta pag siya. Olivia. Kurog pa dyan kayo na. Dahil kadungan. Mahalag yabag, basta kurog. Bata man ka, dahil. Bata mo man ka. Wag kaabot Wag ko kaabot anang kantahat, te. Ay, te, malay ka dito ba? Wa na magatuan si Gab sa ilang Joren? Tuan na lagi siya permi sa ilang rents, no? Ay, abot lang na tawahan na, oy. Mau gani nga mo, anis dulpo. Ilisa na si Gab? Mao kita ba ito? Salamat nga. Salamat kayo ba nga niya ka na. What's the matter, day, bay? Was the matter? Wala mo ko arian, Gab. Ano di siya? Ay, ito na magyang sa ilang range. Renz? Nga ko kong karibal ni Kigod. Kalit na siyang wala mo tunga din, Bay, waka tumang luod ni mo? Ambot lang ka. Pero kung saan sa kayang gipangluuran? Ay, huwag ko na matiman na nga mo pagkaon. Wala na ako siya matagi kwarta ron nga ipalit o pagkaon na mo. Ano sad? Nag-ulm ko. Sa may mga kagulan, bay? Nga, huwag ko pa ba nananiki sa iyang pagbisita ni Renz sa hospital. Duda rin ko nga, uyab na silang duwa. Duda raman ka. Oh, duda ra. Ano, waman ko niya po ba nabi? Tingalig may respeto lang, Sneaky. Bay,
mahal kay nako, Snakey. Ayaw pag-surrender ba, ha? Kung maunang mahal mo, Snakey. May the best man win lang yun din yung duha. Nya, uyab na silang duha. Sige nga pong panguyab. Ito kibaw. Magkabuwag di eh. Naada yung ka makapinchit. Oh, unsa? Pagsukad na, te. Hoy, magluto pa ko sa atong sudan, no? Ha? Wa di tay sudan? Usawa taon ako pagluto. Nga sige, magpanawag imong mother. Mayo! Oh, Uy, si Dulpurwan. Ikaw na, Dulpo? Ako, Ter. Kuha rin akong da. Buwad nukos ni Okuan, danggit. Ay, salamat. May suda na gyud ta. Lunak, ay salamat in taon nak nga nanawag ka. Sorry, maha. Nadugay ko sa ilang rents good. Migkalit mong good siyang ari sa bay. O kay nabalaka mo ko siyang kahimtang. Maunang ako siyang gihatod sa iyang boarding house. Sorry anak nga nanawag ko ha. Okay ra mauy. Imo man ang katungod nga mahingawa sa imong anak. Naluoy lang gyud ko ni Renz nga may ari gyud. Nak, may luna na si Ren sa imong kasing-kasing. Ma, Tug-ani ko anak. Doon na ba? Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad aw Bibi Parida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. Palihog kay kuno og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.